Ani ako karon sa kwarto sa akong apartment kay mingaw kay ito sa sulod. Sa prosa. Kung karon na atong butanon og unsa may sudan aning bataan eh. Unsa may sudan nimo pre? Wanda ka ng niritong isda din. Ka, mana man? Tanawa ko. Niritong isda ba din? May isda ning. May isda. Sunod isdaan na. Para Kalabing ko sa bulinaw. kalabira na. Then Naputay ko Andre kanang pansit ba? Kaning isda, so isdaan eh. Ngayon din pero kani bulinaw ni. bulinaw na isa teng kamayam na kayo. Kuno siya kanang bulinaw nga dagko. Bulinaw man ako. Kuya ako na ng bulinaw. Oy, dili bulinaw. Oh, Pirit. Pirit. Oh, pirit. Ano? Daw. Ano asang kaon man siya magpaabot ng mo siya. Kamu ikaw sila. Daw. Gamar ka uban direk kan kuan ba nang vlog bitaw. Ay, lago nilang kwarto, tungkol sa kamingaw sa akong kwarto itaw, okay magbuhat. Kuan direk kanang saan ko niya ako tang vlog bitaw. Nga, magsira magpulipat ang itlog. Bagay, angay. Pre, ang sama po na siya pre. Asa na? Kini siya, ang sama ni siya tawagan eh. Mo ni giyon nga pansit. Pansit na, pansit o Pansit. french fries? French fries. French fries? French fries ka tag-as gagmay ba? Oh. Lambe kayo. May. Okay kayo. Dala. O karon na, nabas sila yung alcohol? Oh, kinahanglan mo na alcohol pre Kaya kay alcohol kaysa virus mo na kinahanglan na sa virus. 70%. Ako na po kay 40% dito sa boarding house nako. Pero isagaw to ani, 110% na, patay na yung corona. Sa una na. Hindi na yun. No. Okay, busy ko man sa kao, no? Ako lang sa... Guys, akong video na nagkakaon ng kauban, loyo yung taong kayo. Tanaw nang nango, walang doya, kilakon. Agi ning wan taong kauli sa minalas ginabuhi. Agad, di kita kauli ni. Di gyud kauli kay sao maning kinala mag certificate niya sao maning di man mo hatag ning liplasa. Nagloyo yung taong kayo. Gimingaw ng taon nig wan, lawas nung kalipay. Sao? Atay. Yan na lang ipa wanda. May mungot sa pagkaon na iyang kan gibati No. Oh, napo na pig ano? Ana ba siya? Oh, dia na Lambe kayo. yung kuan ron, kapungo. Okay kayo. Ya dapit mga kilom-kilom na ko ya. Mingaw-mingaw na. Pre kay Uli na ka. gabi naman. Bahay gina, uli na ka. Kay katulgo na ko dayon lawi po gikumkum ng itlog. Okay na mo. Okay ra kayo. Dili ka mo kay asawa dayon. Gilang kay mungita mo kusawa ron. Sige ba? Lagi. Salamat kay mo sa kong balay. Sige. Mo sunod ko karon kay wala ka mo pugo mangita og kayuhan pod. Sige. No.